Gawa sa nason, mga OFW, kumusta ka ninyo? O, kami nasayod nga kamo nagpatalinghog mga usab, mao nga manghinaot kami nga anak kamo kanunay sa kabaskog sa lawas ug ang Dios nga Espiritu Santo magauban kaninyo sa kanunay. Ug ako nala usab nga pag timbaya usab diha sa palasyo katong Executive Vice President ka Reverend Charlie Eugenio uban usab sa iyahang pamilya, sa iyahang kapika sa kinabuhi ka Madam Gaga, kumusta usab? Ug dapit usab sa mga membro da sa palasyo, kumusta? Ilabi na usab sa akong pamilya, kumusta usab diha kaninyong tanan. O natong naging Domingo wala kita makauban, si Brad Samuel lamang tungod kay doon naman kita importante usab nga giasikaso. Bueno kay bilinhon man ang mga oras sa ato ang pagtuon karon. Ang atong pagtun-an karon Brad Sam, ato gapong ipadayon lagi kadtong atong nasugdan kalabot lugar sa kahimtang sa Dios. Kaya ang uban manggod nga mga nagalaing mga reliyon, dili lagi sila motuong ang Dios tao kay para lagi nila espiritu. Ug ang mga sitas nga ilang gibasihan ato naman ang natubag sama panalitan sa Juan kapitulo 1 bersikulo 18. Nga wala daw tao nga nakakita sa Dios, gawas lang daw kang Kristo. O ingom nasab ang Juan 4:23 nga 2:24, ang Dios daw espiritu ato nasab nang natubag. Unya ilasam gibasa ang Lucas 24:39 nga ang espiritu daw, ang Dios daw espiritu. Unya at usam gitubag ang unang Timoteo kapitulo 1 bersikulo 17 ang hari daw sa kapanahonan nga dili daw mamatay, dili makita. Mao ni ang mga sitas nga ilang gikuptan sa nagkalain usab nga mga relihiyon o sikta. Unya ila pong gigamit ang ikaduhang Korinto kapitulo 3 bersikulo 17 nga matud pa nila karon ang Ginoo maong espiritu. Ato na sad nang natubag ang Usias kapitulo 11 bersikulo 9 nga ako Dios man og dili tao. Mao sa gapon ni ang gikuptan nila nga mga sitas nga ang Dios daw dili daw tao kay matud pa daw sa Dios nga ako Dios man og dili tao. Busa ang Dios lagi daw dili tao. Ug kini usab ang Exodo kapitulo 3 bersikulo 14 kabahin usab kini sa ka Moises nga wa man daw kuno makita kay ang Dios kuno nagtingog man lang kuno dito sa sampinit. Dagan pa ang mga rason nga matud pa nila ang Dios naas panganod, ang Dios kuno naa diha sa kanang gitawag og haligi, ang Dios kung unsa na lang ang ilang mga argumento nga di lagi dun sila motuong ang Dios tao. Pero ato naman nang gitubag Brad Sam nga mga katarungan nila busa ato gapong dugangan ang mga dugang mga sitas kay ayawat naman lamang nga ang mga higala nato nga mga pastor, mga ministro, mga nakalaing mga nasa sikta, mga Katolik Pitipindir, mga nasa born again o uban pa nga mga sikta na ayawat na lang po nga kini mga sitas po nga ato ang inuntang ibanggit o ato ang ipahibalo nga ayawat na lang po nga madugangan usab ang ilang kahibalo kay ang ato Brad Sam mao man ang pagpahibalo sa mga katawhan nga wala pa sila mahibalo. Mao mangani nga kini ato ang pagtulunan gitawag kinig mga langitong lamdag sa kinabuhi kay lagi ang ato ang paglamdag, no? Lamdag kini aron nga ang mga tao nga mga magtutudlo sa Biblia nga dili ang tao mapataka og totoo lagi tungod kay ang Biblia daan namang nagpahibalo nga dili tanang espiritu tuhuan usang himuon nga mangita gyud ta sa kamatuoran. Mo nga i-compare na ninyo ug kinsa nakasulti og nagsulti tinuod ug kinsa nagsulti sa bakak, kami ba og sila ba? Usa niya kita Brad Sam sa ato ang pagpadayon usab sa ato ang pagtuon karon kabahin sa kahimtang sa Dios kay lagi matud pa nila nga ang Dios lagi daw ang uban mingon na tao lang dili Dios kinagali reliyon karon Brad Sam nga ang Kristo kuno tao lang dili kuno na Dios busa mao gapon na karon ng atong usa ka butang ato usab na nga mga tubagon. Pero Brad Sam sumala sa Biblia Brad Sam
Muuna kita sa ato ang Ginoong Jehova kay nabahin man sa tutulo ang pagpaila sa Dios. Unang-una ang nagpaila sa unang panahon mao si Jehova. Diin dito dapit sa Israel. O ikaduha ang atong Ginoong Kristo dito dapit sa Jerusalem. O ikatulo ang nagpaila mao ang Dios nga Espiritu Santo nga natuman dinhi sa halayong silangan nga mao kining Pilipinas. Walay lain nga ato ang gitudlo nga katumanan sa gisaad ni Kristo nga Espiritu Santo mao man ang ato ang gipamatud-an atong nahiton ng matutudlo Divine Master Tomas Eugenio Senior. Tao gihapon ang atong pagpaila kay dili na to malalis sa nga ang Dios tao man gyud. Pero gisupak dinhi sa nagkalaing mga reliyon. Bueno brad Sam, ato kunong usisahon ang Biblia sa kahimtang sa Dios nga amahan adiserta muadto sa kang Kristo. Iyon sa ba ang detalye sa Biblia brad Sam kalabot sa Dios nga amahan? Ang Dios nga amahan nga mao si Jehova brad Sam, nga maingon ba sila nga wa may ngalan ang Dios? Ato gapon ang tubagon karon kay daay mga reliyon o sikta sa reliyon nga wa lagi kuno ngalan ang Dios kay sama ato ni Pastor Kibuloy. Kay nalangkob kuno ang Dios diha sa iyang kaugalingon, amahan, anak, Espiritu Santo naa sa iyang kaugalingon. Kung kanay usa ka butang si pagpangangkon nga dili matuod. Buhay na ang Biblia brad Sam atong pangutan-on. Sumala sa Biblia atong pangutan-on ang atong Dios nga amahan nga mao si Jehova. Sumala sa Biblia brad Sam si ang ato bang Ginoong Jehova sumala sa Exodo kapitulo 15 bersikulo 3 tao ba siya sumala sa Biblia brad Sam? Ani brad Cesar, basahon ta lugar ang nakasulat sa Biblia no kung kanibang amahan nga mao si Jehova, tao ba gyapon ni siya og kahimtang niya sa bersikulo sa kapitulo 15 sa Exodo bersikulo 3 nga matud pa atong mabasa sa maong bersikulo 3, si Jehova mao'y tao sa panggubatan, si Jehova mao ang iyang ngalan. Busak kining Jehova di ay brad Cesar kanang tao ni siya sa kahimtang niya Jehova ni ang iyang ngalan unya kaning Jehova mao man ni ang Dios brad Cesar sumala sa atong mabasa sa Biblia nga mao ni ang matuod nga Dios sa panahon sa Israel. Panahon sa Israel. Akong basahon kadiot brad Cesar. Wa pa man moabot si Kristo anang panahon na sab. Dili pa man na panahon Kristiyano busa sa panahon sa Israel kanang ngalan nga Jehova mao na ang matuod nga Dios niya basahon ta. Ang nakasulat dili sa si Baal, dili po to sa Astarot. tinuod ko na brad Cesar. Agig pruiba ni ana nga kanang ngalan nga Jehova Dios gyud na siya sa kahimtang matuod gyud na siya nga Dios sa panahon sa Israel niya sa Jeremias 10:10 akong basahon giingon apan si Jehova mao ang matuod nga Dios, siya mao ang Dios nga buhi ug ang hari nga walay katapusan, siya iyang kasuko ang yuta mukurog ug ang mga nasod dili makapabilin sa iyang kasuko. Busa kana di ang Jehova nga tao sa unang tao sa panggubatan mga mahal namo nga mga Dios di ana matuod di ang nga Dios sa panahon sa Israel mga mahal namo nga mga kaigsunan. Oo, kay nama po nagpailapon nga Dios sa panahon sa Israel mao si Baal sa Astarot. O uban pa nga nagpaila nga Dios sama sa mga larawan sama sa inuntang nga kadtong giila sa Israel nga kadtong baka. Daghan ang nagpaila si Baal ug uban pa nga mga Dios. Pero sa unang kapanahonan kadto dili to tinuod nga Dios, ang Dios nga matuod na mao lamang ang Dios nga si Jehova sumala sa nabasa ni Brad Samuel ug dugangan pausab nato sa Deuteronomio kapitulo 5 ug ang bersikulo 6 nag-ingon usab dinhi, ako si Jehova nga imong Dios nga nagkuha kanimo gikan sa yuta sa Ehipto sa balay sa pagkaulipon. Kung mao dili lamang sa nabasa ni Brad Samuel sa maong iyang gipadayag kaganina kundi usab gidugangan pa gyud natong sitas ang Deuteronomio kapitulo 5 bersikulo 6 nga si Jehova Diyos sumala sa Biblia. Karon Brad Samuel, si Jehova kay gitawag man og Diyos. Sumala sa pagdetalye sa Isaias 49:22. Si Jehova ba Brad Samuel kumo tao sa imong gibasa do na bagyo siya po siya kamot sumala sa Biblia? Ani Brad Cesar si Jehova nga
tao og kahimtang kumpleto na siya Brad Cesar, na gina siya'y kamot sumala sa mabasa na to sa Isaiah sa iyang kapitulo 49 unya versikulo 22 ang atong basahon mga mahal namo nga mga kaigsunan. Ingon ini sa 49:22, mao kini ang giingon sa Ginoong Yoba. Aniya karon bayawon ko ang akong kamot ngadto sa mga nasod ug iugbok ko ang akong bandila sa mga katawhan ug ila kuguson sa ilang sabakan ang ilang mga anak nga lalaki ug ang imong mga anak nga babay pagasungaayon sa ilang mga abaga. Busa kining Yoba nga Dios Brad Cesar kumpleto ni na ni siya'y kamot sumala pa sa atong mabasa sa Biblia. Gawas nga doon na siya'y kamot, Brad Sam. Atong idetalye kay ang tawag na ay mata, na ay ilong, na ay kamot, na ay tiil. So atong ikumpleto. Naabay mabasa sa Biblia, Brad Sam, nga ang Diyos doon na gyud po'y tiil, kay lisod po nga na ay kamot niya way tiil. Naun saan man hinoon ang kalakihay noon. May tingali mo basahon, Brad Sam, ang nakasulat sa Buhat, Kapitulo 7, versikulo 49, na abay gipakita sa Biblia nga ang Diyos doon na ba yung tiil, gawas nga doon na kamot, doon na ba sab siya tiil. Niya Brad Cesar, basahon gyapon nato ang prueba nga ang Dios na ginay tiil, na kamot, na tiil niya. Matud pas Buhat sa Kapitulo 7, versikulo 49, kung inyo ka ng patalingugan, ang langit mo'y akong trono, ug ang yuta mo'y tumbanan sa akong mga tiil. Unsa pa mang balaya ang inyong tukuron alang kanako, ingon ang Dios, nagaingon ang Ginoo, o unsa pa man ang dapit nga akong pahulayan. Busa ang Dios di ay Brad Cesar nga mao ang Ginoo na ay kamot na usab siya ay tiil. Oo, kay ang yuta mo daw kuno ang tumbanan sa iyang mga tiil. Karon Brad Sam, gawas nga ang Dios dunay kamot, dunay tiil. Doon na basab siya likod, Brad Sam. Ayaw tingali mong basahon ang Exodo, Kapitulo 33, versikulo 21, Brad Sam, ngadto sa 23, Brad Sam. Aniya Brad Cesar, basahon ta ang Exodo 31 sa imo nagi sitas versikulo 21, 23. Tanawa daw, diha. Mao ba nang kuha na diha? Exodo 30 pa? 33, tanawa daw. Exodo 33, versikulo 21. Atong basahon. Basa daw. Atong basahon ba, Cesar? Matud pa din sa verso gutas 21. Og siya ba mingon aniya karon, adoy dapit haduol kanako ug ikaw magatindog sa ibabaw sa bato. Ingon ang Dios nga matud pa ngadto kang Moises, ug mayabatabo nga samtang ang akong himaya muage, ingon ang Dios, nga igabutang ko ikaw sa yuta usak kaliki sa bato, ug pagatabunan ko ikaw sa akong kamot hangtod nga musaylo ako, ingon ang Dios. Sa 23, og pagakwaon ko ang akong kamot sa musaylo na lagi siya, og pagakwaon ko ang akong kamot ug ikaw makakita sa akong likod, apan ang akong naong dili hikitan. Busan ang Dios sa atong nabasa na ay kamot, na ay tiil, nasa likod. Mga mahal namo nga mga kaigsunan. Karon ato pang dugangan, Brad Sam, kay kasi wala ni gitudlo sa mga sakop ba sa kaning mga pastor sa nakalaing mga relihiyon, kay ang ila rig itudlo ang Dios lagi dili daw makita dagi. Now sa mapagkakita ninyo sa Dios, na dili man mo tinuod nga mga alagad sa Dios, kay ang matuod nga mga alagad sa Dios mao lamang kadtong nakakita sa Dios. Pareho ra gud na hatagan natong example. Pananglitan karon. Tunay tao nga nakakita sa Presidente Marcos, doon na po'y taong wa makakita. Kinsa man tong nakakita sa atong Presidente Marcos, katong mismong nakakita niya nga ning adtos Malacañang. Ubisan pag-asa siya dapit, pero na po'y mga taong wa gud makakita sa personal. Ingon na ba ang mga argumento ba? Sa panahon sa atong Ginoong Jehova, doon ay mga nakakita
nga mga alagad niya, pero pagka dili ka alagad, nakakita lang ka, nga mauna gud na ang Diyos imong gatubang, pero kawa lagi kay pagtuo, naman ang di yung ka makaila, nga ka na Diyos pa di ay na. Pero alang na itong mga tao, nga nagkaila og nahibalo og nakakita, para nila, Diyos yun na siya. Kay ilan manggituhuan. Karon gawas nga ang Diyos, Brad Sam, dunay kamot, dunay tiil na ay likod. Unsa pa ang gipakita sa Biblia, Brad Sam? Ang Diyos ba sumala sa Biblia, doon na bagyo'y mga tao nga nakakita, kay nagay disod pod kaayo nga, why nakakita, na ay likod, na ay tiil, na ay kamot, disod po kaayo. Doon na ba'y mabasa sa Biblia, Brad Sam, nga doon na yung mga tao nga nakakita sa Diyos nga mahan, kanhi sa unang kapanahon na Brad Sam, may tayo mo basahon ng Exodo, Kapitulo 6, versikulo 2 o 3, Brad Sam. Niya, Brad Cesar, basahon ta ang nakasulat sa Exodo ba? Sa Exodo 6, sayang versikulo 2 o hantod sa 3, kung doon na bagyo yung mga nakakita sa Diyos niya. O ang Diyos misulti kang Moises ug maingon kaniya, ako siyuba ug ako mipakita kang Abraham, kang Isaac ug kang Jacob. Ingon nga Diyos nga makagahom sa nga tanan apan may tungod sa akong ngalan nga hiyuba, ako wala nila hiilhebo. Sa adunay nagpakita sa Dios, sila si Moises, unya si Abraham, si Isaac ug si Jacob. Muna sila ang nakita sila sa Dios. Gawas nila, Brad Sam, nga upat. Doon na pabay dugang makita nato sa Biblia, Brad Sam, nga daghan gud ang nakakita nga mga tao sa Dios nga man kanhi sa unang kapanahon, Brad Sam. May tingali mo basahon Brad Cesar, basahon ta ang dugang pruebas Exodo, Brad Cesar, nga gawas ni Moises, Abraham, Isaac, Jacob, na pag daghan pang nagpakakita lugar sa Dios niadtong panahon na sa panahon pa sa Israel. Exodo ang kapitulo 24 versikulo 9 atong basahon hantod sa versikulo 10, atong basahon ba si Sargingon. Og mitunga si Moises og si Aaron, si Nadab og si Abyo og ang kapituan sa mga ansyano sa Israel. Og nakakita sila sa Dios sa Israel. Og diha sa ubos sa iyang mga tiil ang daw ingon sa usa ka salog nga sa piro, ug daw sama sa langit gayod sa iyang katinaw. Busa ang nagpakita, Brad Cesar, gawas nila ni kanang Moises, Abraham, Isaac, ni Jacob. Napaggilain pang nakita nga daghang nakita 74 maka Israel matulpa kapituan sa mga asyano, si tinta niya kini si Moises, si Aaron, Nadab ug si Abyo, upat lugar na igo ni sila 74 kabuok, Brad Cesar, ang nagpakakita lugar sa Dios ni adtong panahon na. So kini wala ni gisulti sa nakalaing mga relihiyon sa mas mga pastor, mga kaparian, Katolik, Pitipinder ug uban pa nga naman. Kay mabulag sa ilahang prinsipyo ug baruganan, nga ang ilahang prinsipyo ug baruganan buwag sa ilang doktrina dili makita. Mao man aron. Pero kami sa among kaugalingon nga among gipamatud-an nga ang Dios tao nga dili lang ordinaryong tao, Dios pa gyud siya, na ay mga referensya og gibasa gyud namo sa Biblia. Dili may diri nag lama lang nga way mga basihanan. Karon gawas, Brad Sam, sa kang Abyo, kang Abraham, kang Isaac, kang Jacob, o ang 70 ka mga ansyano. Si Amos, Brad Sam, nakakita ba yun siya sa Diyos, Brad Sam? Sumala sa Amos 9:1, Brad Sam? Yeah, Brad Cesar, basahon ta ang nakasulat kasaysayan ni Amos, no? Sa iyang kapitulo 9, atong basahon sa versikulo 1, mga mahal namo nga mga kaigsunan, inyo kining patalingugan nga gawa sa 74, si Propeta Amos usab nakita usab kini sa Dios. 9:1 inyong patalingugan, mga mahal namo nga mga kaigsunan, nakita ko ang Ginoo, ingon si Amos, nga nagatindog tupad sa halaran, ug siya miingon hampaka ang mga ulo-ulo sa mga haligi sa pultahan.
aron ang mga tukmaan sa ganghaan mo kurog ug dugbuka sila sa ulo nilang tanan ug akong patyon pinagi sa espada ang kinatapusan nila. Didto walay usa kanila nga makakalagiw ug didto walay usa kanila nga makagawas. Busa si Propeta Amos ba Cesar, aminado siya nakita usab niya ang Ginoo nga mao katong Dios ba Cesar, sumala sa atong nabasa sa Biblia. Bisan si Propeta Isaias Pradsam, basahon ko, pabor naman ako ang Biblia. Nakakita gyapon siya sa Dios. Basahon ko gani ang basahon ni Propeta Isaias sa iyahang kapitulo 6, versikulo 1. Pradsam, atong basahon ang ipakita sa Biblia. Sa tuig sa pagkamatay ni Hari Osias, nakita ko ang Ginoo, matud pa ni Propeta Isaias, nga naglingkod sa usa ka trono hataas og tinuboy ug ang iyang mga sapot nakapuno sa templo. Si Propeta Amos nakakita, si Propeta Isaias nakakita. Nanhay man kuha kamo mga pastor, mga diakono, Catholic Defender, uban pa nga nagbasa sa Biblia nga nagtudlo sa inyohang mga sakop, nga maingon mo nga ang Diyos Espiritu. Itubag na bitaw na namo. Pero dili ko mo kay ang Diyos Espiritu, ngawa na lang yoy butang nga wala siya nagpakita. Nagpakita siya being Espiritu, nagpakita po siya sa mga tao. Dili kay manirado mo nga maingon mo nga lansangan ninyo ang pagtuos tao nga inyong gitudluan sa sayop nga paghubad sa Biblia, nga maingon mo nga ang Diyos Espiritu lamang. Di makita. Ayaw lansangi sa usalang kasitas kay ang prinsipyo namo kung magbasa sa Biblia, dili pwede nga muhunong ka anang sitasa. Adunay sistema sa paagi. Kung magbasa ka sa Biblia, dinhi madyutay dito madyutay nabatay prueba Pradsam sumala sa Isaias Pradsam. Yeah, kung magbasa ka sa Biblia, dili kay hunong lang ka sa usa ka kapitulo o bersikulo. Munay patakaran o pamaagi sa Biblia kung ikaw magbabasa sa Biblia ba Cesar. Dili pwede nga sa pagbasa nimo usa ka sitas bastante na. Ano man, tod kay ang sukdanan, ang pamaagi lugar sa pagtudlo sa Biblia, mubasa ka matud pagingon dinhi madyutay, didto madyutay no? Basahon lang ko akong gingon ni Brad Cesar. Nga matud pa dinhi sa Isaias ang kapitulo 28 versikulo 10 unya ikama lang nato sa versikulo 13 aron makadaging tag oras gingon. Kay kini mo ang sugo ibabaw sa sugo, sugo ibabaw sa sugo, lagda ibabaw sa lagda, lagda ibabaw sa lagda. Dinhi madyutay, didto madyutay. 13. Tungod nini ang pulong ni Jehova alang kanila mao ang sugo ibabaw sa sugo, sugo ibabaw sa sugo, latid ibabaw sa latid, latid ibabaw sa latid. Dinhi madyutay, didto madyutay aron sila mangadto og mga hayang og mga bali og hingbalagungan og hingdakpan. Busa mga hayang kining palid sa Biblia dito madyutay, busa mubasa tas daang tugon, mubasa pud ta sa bag-ong tugon. Busa ingon ni ana ang mga pamaagi patakaran lugar sa Biblia mga mahal na mo nga kaigsuan, dili katamo pwede nga muungot lang dias usa lang kasitas. Mga mahal na mo nga mga kaigsunan. Nya karon nadungga na ninyo mga pastor. Kasi wa mo kay baluan na. Kaya ang kalabanan gud sa mga pastor Pradsam nga nagbasa sa Biblia, pagka nakabasa, konklusyon dayon, manirado ba? Ayaw, oy. Dili na, mga pastor. Kinanglan nga mubasa mo dire, basa sa mo dito sa mga panid sa Biblia, dili kay muhunong ka, muungot ka diha. Kunay nakaparat karon sa nagtudlo sa Biblia. Ayaw, ninyo mga pastor, kaya ang inyong gibuhat, inyong gipahisalaag ang mga tao. Mamagani nga mga tao karon lisod sa pagtuo sa amo ang gipailang nga Dios ka tao. Ngano man, isiradaan naman ninyo, naguna naman mo mga bakakon. Ngayon yung magituduan nga Dios di makita. O tanawa, di kami noon nagkapurhisyon noon meron. Tanawa, maglisod na noon may pagpatuos nga tos mga tao kay mingon man dayon ang mga tao nga mo misyonan. Oy, dili man na inyo tinuod kay ang
paamong pastor nagsulti man nga ang Dios Espiritu. Mao man ay problema diha. Ha? Basta ka maturan gani Brad Sam, dili gud na tuhuan sa mga tao. Okay, maingom din ang mga tao nga, kanang inyong master, kaila mo ko ana, kaninyong master, tao man na, kaninyong master, mukaon man na, kaninyong master, muinom man na. Pero atong sayron, Brad Sam, sa panahon ba sa atong Ginoong Hesukristo, Brad Sam, yan atas kahimtang sa atong Ginoong Hesukristo, naabay mabasa sa Biblia, Brad Sam, nga ang namao kaniadto mamao sa ugma. Mayo tingali mong basahon, Brad Sam, ang Na Brad Cesar nga walay kalainan nga kung mukaon man si Kristo, ang atong magtutudlo nga gi-introduce nila nga mo ang katumanan sa Espiritu Santo mukaon pod. Nga naman nga ingon ana man ang sit up sa pag-ila lugar sa kamatuoran. Tud kay matod pa sa Biblia nga gisgutan na sa Biblia ang mamao kaniadto mamao ugma daw. Ug ang nahimo kaniadto pahigahi umuon man usab ugma niya. Basahon ko lang ang puriba. Sa Ecclesiastes ang kapitulo 1 bersikulo 9 inyong patalingugan, mga mahal namo nga mga kaigsunan, gingon ang mamao kaniadto mamao ugma ug ang nahimo kaniadto pagahimuon man ugma ug walay butang nga bag-o ilalom sa adlaw. Unsa man ang nahimo kaniadto nga doon nagyapoy susama sa paghimo upang hitabo karon. Kana diyang gingon na mo gipamatud-an na mo nga ang katumanan sa Espiritu Santo nagpakatao nga natuman kana sa among magtuturo Divine Master Tomas Dinio Senior. Unsa ang nakaparehas nga sulti? Si among magtutudlo tao og kahimtang, si Kristo tao pod og kahimtang. Ang among magtudlo mukaon, si Kristo sab mukaon. Ato man aron puribahan ba si Sar. Busa ingon ni ana, dunay kaparehas kay matud pas Biblia nga na message. Dunay sa Biblia nga the message nga ingon, dunay history merely repeats itself. Busa dunay panghitabo nga nahitabo sa una, dunay poy paghitabo sa nini karon nga atong kapanahonan. Busa ingon ni ana, mga mahal na mo nga kaigsoon, walay kalainan ang gisgutan sa Biblia nga among gipamatud-an. Sa panahon sa ito, Ginoong Kristo, Brad Sam, nga nung di ang tao mo to, tao man ko no. Bisang gani, karon gani, na reliyon nga mingon nga, tao naman sa Kristo, di man na Diyos, kaya ang tinuod nga Diyos, maro man tong Diyos amahan. Pataka man mo, oy, mga ministro, oy. Ha? Pagka nakabasa mo nga si Kristo tao, tuho Pagka nakabasa mo nga si Kristo, Diyos, sumalas Biblia, tuho ipod taon, oy, naunsa man taon. Ang nakadaot lagi ninyo mga ministro, bakay lansangan lagi ninyo ang Biblia, ayaw lansagi ba? Pasaha mo ba mga sitas? Aron mo may balo, mga ministro? Ha? Mga suko na ba mo o kurian mo? Dapat malipay unta mo. Na. Ubasa sila, Brad Sam, nga si Kristo lagi yun tao, di lagi na Diyos. Nasa ang sitas nga ilang basahon. Buhat, Kapitulo 2, versikulo 22. Ingon din ng mga ministro. Brad, basaha Brad, sa Buhat 2:22. Unsay nakasulat? Ingon din sila mga tao sa Israel, patalinghugin ninyo kining mga pulunga. Si Jesus nga Nazaretno, tao nga gipanghimatud-an kaninyo sa Dios, pinaagi sa gamahan ng mga buhat. Unsay nabasa nato? Mga higala, tao si Kristo. Lansang dayon ang mga ministro. Tao lagi, Brad, wa man mingon nga Biblia Dios na si Kristo. Wa man good mo ninyo, wa man good na ninyo basapod ang ubang sitas lagi. Lansangan man ninyo sa buhat. Biasa pa ang mga sitas nila, Brad Sam, kay naay mga relihiyon karon nga si Kristo tao lang daw. Basahon po nila, Brad Sam, ang unang Timoteo, Kapitulo 2 ug 5, Brad Sam. Kung sabay nakasulat niya, Brad Sam. Aniya, Brad Cesar, basahon taning unang Timoteo 2:5 gingon. Kay adunay usara ka Dios, ug adunay usara ka tigpatiliwala sa Dios, ug sa mga tao nga mao ang tao nga si Kristo Jesus. Mingon dahil sila, nakasupak ba mi nga ang Kristo tao? Wa lagi mo makasupak ka nabasa gud tao. Pero ang problema man gud kay diha ra man gud mo moongot gud.
Di man lagi mo mubasa sa ubang mga sitas, pero Brad Sam, maayo tingali atong basahon ng Biblia, Brad Sam. Si Kristo tao ba lang? Dili ba yun sa Diyos? Naabay mabasa, Brad Sam, nga si Kristo, Diyos yun siya sumala sa Biblia, Brad Sam. Maayo tingali. Ni Abra Cesar, Basahon, Brad Sam. basahon ta Bra Cesar kining nakasulat ug una kining Roma. Naghisgot ni nga Dios gro 9:5 sa Roma, mahal namo nga maksyon daghan maning sitas nga nagtudlo nga si Kristo Dios gyud, no? 9:5 sa Roma. Nailaha ang mga patriarka nga gikan kanila sa kaliwatan sumala sa pagkatao, ha? Natao si Kristo nga mao ang Dios nga anaa sa ibabaw sa tanan dalaygon hangtod sa kangturan. Amen. Duha ni na tao si Kristo nga mao ang Dios. Tao ug Dios lagi. Duha ni mga mahal namo nga makayusan kay matud pa si Kristo na duha man ni siya, dual nature man ni siya. Niao, basahon kong dugang prueba. Dinis Pilipos ang kapitulo 2 bersikulo diba basahon ba Cesar? Basahon ta kining kanina lang Tito, basa, Brad Sam. Tito na lang ta ditso. Aritas 2:3 sa Tito nga Dios gyud ni Kristo dili kay usalang kasitas. Dako gyud nga Dios. Dako gyud nga Dios 2:13. Inyong patalingugan mga mahal namo nga magkisunan nga nagmagapaabot sa atong bulahan nga paglaom sa pagpadayag sa himaya ni Kristo nga atong dakong Dios ug manluluwas. Napagkatun-aw mga mahal namo nga magsunan nga si Kristo Dios dili lang tao, okay? Sa kaimtang Dios usab siya sumala sa pagpaila lugar sa mga usanalining iyang mga tinun-an. Si Tito. Si Tito. Karon. Si Pablo. Mo gyapon. Nya asa man po nita mga ministro. Asa po nita nga mudansangan na ninyo nga si Kristo tao lang. Tao bitaw. Wa may supak ana. Pero ayaw lang sagi nga diha ra mos tao. Nabasa man nga si Kristo dakong Dios. Nya di daynan nyo dawaton kay dito ri mos tao. Dihagon mo na ang rason nila Bra Cesar ngano nga dili sila gustong Dios kay tao ra gyud lagi kahimtang kay namatay gud kuno Bra Cesar. Sa samang paagi nga wa sila magdahom nga ngano nga namatay si Kristo tungod kay gihukas niya ang iyang kinaya nga pagka-Dios. O gisagop niya ang iyang kinaya sa pagkatawhanon. Maong nakasinati siya sa kamatayon mga mahal namo nga magsan. Bra Cesar, basahon ko ang Pilipos ang kapitulo 2 bersikulo 5 tasugod atong padayo pabasahon. Bato ni diha kaninyo kining huna-huna nga manabutunan ninyo diha kang Kristo Jesus. Unsa may pabatunan nga kinaiya diha kang Kristo nga nakuha sa mga tao. Nga sa bersikulo 6 nga bisan tuod siya nangalungtad diha sa kinaiya sa Dios, siya wala mag-isip kinsa sa iyang pagkasama sa Dios ingon nga usa ka butang nga pagailugan. Hinunua kay wa man niya isipa niya kulingon nga duna siya kinias pagka-Dios, gihawaasa niya ang iyang kaugalingon diha siyang pagsagop sa kinaya sa ulipon diha siyang pagkahisama sa mga tao. Muna hinungdan tuod kay sagop man niya ang kiniya sa pagkatawanon, iyang gihubo ang kiniya nga Dios nun, mo hinungdan nga nakasinati siya ug kamatayon mga mahal namong kamugisan, pero Dios siya og kahimtang. Ha? Ayaw lang sa mga ministro nga inyo lang himuong tao lang in tao no unsa nang patakar mampod mo natuor ba po membro dayon panggawas mo diha oy ha gilinglar mo anang doktrinahan na di na mao unya mga suko mo ang Biblia may kasabi dili kay kami ha. Pagka nagabasa nga tao, tuho Pagka nabasa nga si Kristo, Dios, tuho Ang nakadaot mo kung ani mga ministro karon nga ilimbungan ang mga sakop ba? Ambot, di rin mo makonsensya, no? Kung sa man yung pagbasa ang Biblia? Ha? Nga inyong Biblia, maor mo po ng amo. Wa mamikaw galing ng Biblia. Na maliit naman po may. Ano kasuko?
Kay malipay pagali mo nga gitudloan mo sa mga ligitong lamdag sa kinabuhi sa pagtulunan sa Philippine Benevolent Christian Missionaries nga mga suko ni noon mo. Ang kasabi ang Biblia dili kay kami. Igo ra man nagbasa. Kaya unsa pa gyud Brad Sam? Marcos 6:1 Brad Sam, nganong wa gyud to is Kristo Brad Sam unsay rason? Ania ba Cesar basahon ta 6:1 sa Marcos unya hantod sa 6 ang atong pagabasahon gigon. Og si Jesus, og si Jesus miapa didto sa og miadto sa iyang kaugalingong lungsod. Ug ang iyang mga tinun-an mikuyog kaniya ngadto sa iyang kaugalingong lungsod sa 2. Og sa pagkaadlaw nga igpapahulay siya misugod sa panudlo sulod sa sinagoga. Ug ang daghang nakadungog kaniya naibulong nga nagingon diin ba niya hibatuni kining mga butanga katong mga tawo nga nakadungog sa iyang pagpanudlo sa sulod sa sinagoga. Ug unsa bang kalama kining gikahatag kaniya? Ug ang mga milagro nga nahimo pinagi siyang mga kamot, dili ba siya mauman ang panday, ang anak ni Maria ug igsuo nila ni Santiago ug ni Jose ug ni Judas ug ni Simon? Ug dili ba ang iyang mga igsuong babae aniaman uban kanato? Ug kaniya nakaplaga nila ang kaygayonon sa pagkapanggol. Katong mga tao nga kanang nananaw niya to, nanugok niya itong panahuna sa pagpanudlo ni Kristo. Og si Jesus bingon kanila, ang propeta dungganan bisan diin gawas sa iyang kaugaling lungsod, ug sa iyang kaugalingong kaparyentihan, ug sa iyang kaugalingong panimalay, ug didto wala siya makahimog mga milagro gawas sa pagtapion sa iyang mga kamot diya sa pipila ka mga masakiton, ug iyang gipang-ayo sila sa size na yon. Og naibulong siya tungod sa ilang pagkawalay pagtuo, ug sa mga kabalangayan misuroy siya nga nagpanudlo. Nganong dili di ay nila tuan si Kristo? Unang-unang rason. Si Kristo matod pas mga Hudiyo nga way pagtuo. Si Kristo daw panday. Ay, anak siyempre sa panday. Sa may gamitos panday, martilyo, tigib, gabas, ana. Nabagod Diyos mamanday. Okay, ang ila lagi pagtuo lagi nga kanang Diyos lagi gamhana lagi gyud na mamanday na noon. Mo na ang usa ka butang nga maoy bikil sa ilang pagtuo. Nga wa gyud nila to is Kristo. Unsa pa ang duhang rason ikaduha? Kay si Kristo na ay mga igsoon katudes Maria nga inahan ni Kristo na ay mga igsoon. Siyempre, kay og miingon tag na ay mga igsoon, so nanganak yun dito sila Jose o si Maria. Nga ano miingon mamog virgin. Taka man mo oy. So wala pa. Pamatay supak nga. Wa pa sa ilaing mga igsuon ba si Sarah? Siyempre, virgin gito. Virgin gito siya. Sakto yun. Ang ingon sa pero kay naaman, manulunda. mga igsuon, mabitaw to'y bikil nga wa nila to kay si Kristo lagi. Na ay mga igsuon niya panday pagyud na unsa pa. Unsa pa ang sistema ni Kristo. Si Kristo ba'y manggialamon ba Sam? Abogado ba si Kristo nga aron mutuo gyud ang mga tao kani sa unang panahon ba Sam? Dili. May tingali imong basahon ng Juan kapitulo 7 verse 17 ba Sam? Si Kristo ang kahimtang ni Kristo. Ani ba si Sar nga si Kristo nga nanudlo ba si Sar? Dili gid siya wala gid siya degree nga nahuman. Dili siya degree holder ba si Sar nga sama sa nga dili sama sa dili siya abogado, dili siya engineer, dili siya kontraktor. Musa ang iya di ang kaalam ba si Kristo wag gyud siya grado, ordinaryo lang no. Niya sa Juan sa kapitulo 7 bersikulo 14 o 15 inyong patalingugan mga kaigsunan. Og sa nanunga-tunga na ang pista, si Jesus misaka si templo og nanudlo. Ug ang mga Hudiyo nahibulong niini nga nag-ingon na unsa bang mga may higbang kaagan o hingkatunan man kining tawhana nga wala man unta siya maka-eskwela. Agoy. Busa si Kristo way grado.
Ordinaryo. Ordinaryo lang siya nga tao, mga malamo nga Bisag di arataman Bradsam. bisag diya lang kay Oras man. nakuha naman nato nga si Kristo wala gyud siya ka-eskwela sa iya lugar nga panahon. Mao na ang bikil nga dili gyud tuhuan nila si Kristo nga Dios. Kay nagpaka-Dios lang daw. Pinabay mabasa nga si Kristo samtang naghimo siya og mga milagro. Basa ra gud Bradsam ang Juan sa iyahang kapitulo 10 bersikulo 22 ngadto sa 23 Bradsam unsa bay sistema lugar sa gihimo ni Kristo Bradsam. Nya Brad Cesar, basahon ta ang bersikulo 22 sa kapitulo 10 giingon. Og nahitabo nga didto sa Jerusalem gisaulog ang fiesta sa dedikasyon. Tingtugnaw kadto og si Jesus naglakaw-lakaw sulod sa templo sa portiko. Sa portiko ni Salomon. Gingon 24. Og niya gialirungan siya sa mga Hudiyo og ilang gipangutana nga nag-ingon ni katong mga Hudiyo ngutana ngadto kang Hesus o kang Kristo. Unsa pa man kadugay ang imong pagpakulbahinam kanamo? Tana. Kay nagpakulbahinam ko no para nila. Ang gihimo ni Kristo. Kuno galing ikaw mauman ang Kristo nan tugani kami sa laktod gayod. Yung tong mga tao. Ebidensya sila. Ngita sila ebidensya nga tinuod ba gyud usa ka tinuod. Yung siya ba gyud mo Kristo. 25 gingon. Ug kanila mitubag si Jesus nga nag-ingon. Gituganan ko na bitaw kamo apan wala kamo managpanuo. Ang mabuhat nga akong ginahimo sa ngalan sa akong amahan, kini nagapamatuod may tungod kanako, ingon si Kristo. Apan kamo wala managpanuo tungod kay kamo dili man kauban sa akong mga karnero. Dili lagi kauban sa isip magtotoo sa iyang mga karnero. Ang akong mga karnero nagapatalingog sa akong tingog. Ug ako nakaila ug sila nagasunod kanako. Sige, busa sa 28. Og ginatagan ko sila ginahatagan ko sila kinabuhing dayon katong iyang makariro kay nagsunod lagi siyang tingog. Og sila dili gayon malaglag ug walay bisan kinsa nga magaagaw kanila gikan sa akong kamot, ingos Kristo. Ang akong amahan nga mo'y naghatag kanila ngani kanako, siya labing dako sa tanan ug walay bisan kinsa nga makahimo sa pag-agaw kanila gikan sa kamot samahan katong iyang makarniro. Sa 30 dayon mo ni ako mo ang ako ug ang amahan usara. Mana ang gisgutan Brad Cesar ni Kristo. Naitod sa iyang mga karniro. O giditso na tos 33 gingon kaniya mitubag ang mga Hudiyo. Ni tubag siya nga mga Hudiyo nga kang Kristo. Nga nag-ingon, batuon ikaw namo. Dili tungod sa imong pagbuhat og maayo kundi tungod sa pagpasipala batok sa Dios kay ikaw nagpaka-Dios nga tao karaman unta. Muna ang reaksyon lugar sa mga Hudiyo nga nga kumo kay magsusupak man dili magtotoo nga naman tungod kay di lagi siya kauban ni adtong mga karniro nga gi paila ni Kristo. Kung sa 4 gingon kay batuon man nila sa 3 padayon ta. Ug kanila mitubag si Jesus nga dingon, dili ba ni sulat man kini sa inyong kasuguan ako nag-ingon mga Dios kamo? Giingon pagpangita ni Kristo kay o lagi na ang pagpaspala sa mga Hudiyo ni adtong panahon nga butuot siyang batuon kay nagpaka-Dios daw. Matao raman unta. Mao kana ang kahimtang sa atong Ginoong Kristo. Pero unsaon ba nato pag-ila ang Dios niining atong bag-ong panahon karon? Sumala sa atong basahon Bradsam, basaha ang Roma kapitulo 1 bersikulo 19 Bradsam. Kay niya naman gyud kita sa Espiritu Santo Bradsam. Ani abra si Sara? Buhat Roma Bradsam 1:19 ngadto 20 Bradsam. Unsa ba imo mabasa da Bradsam? Ani abra si Sar basahon ta ang 19 hangtod sa 20 sa Roma. Kaya ang arang may baluan may tungod sa Dios, tataw ngadto kanila, kay kini gipakita man sa Dios ngadto kanila. Katong arang mabiluan may tungod sa Dios. Gipakita man ngadto sa Dios ngadto kanila. Sa 20, kay sukad pa sa pagkatukod sa kalibutan ang iyang dili makita nga kinaiya
nga mao ang iyang dayong gahom ug pagka-Dios sa tin-aw na ila na pinaagi sa mga butang nga iyang nabuhat busa wala sila'y pangulipas. Unsaon pag-ila, Brad Sam, sa Dios pinaagi day sa gahom? Oh, Dili kay sa iyang pagkatao kay ug ang tao may tanawa ug grados Kristo. So ang pag-ila day nato sa Dios bisan pa nining Pinagi siyang panahon na kagahom. karon, ang gahom day, Brad Sam. Karon usa pa ang dugang mabasa nato, Brad Sam. Dinhi sa Isaiah sa iyang 33 ug ang iyahang bersikulo 13. Dugangan ta pagbasa, Brad Sam, ug unsaon nato pag-ila ang Dios niini atong panahon usab karon. Sa Isaiah sa iyang kapitulo 33 bersikulo 13 nag-ingon, "Panimati kamong mga tua sa layo, unsay akong nahimo, og kamo nga niya sa duol, ilha ang akong kagahom." Kung mao, ang ato dayong pag-ila sa Dios niining panahon na, Brad Sam, pinagi sa iyang gahom. Karon kay nagpailaman kita sa Espiritu Santo, Brad Sam. Si Master ba sa iyang kaugalingon? Unsa ba ang iyang gibuhat, Brad Sam? Ha? Sa iyang kaugalingon. Kita saksi kita, Brad Sam, bisan ako. Ako sa akong kaugalingon ug dili pa pinagi sa gahom ni Master. Naglubog na ko sa banig. Maghuwat lang ko sa kamatayon. Pero sa kaluoy sa Espiritu Santo ni ako karon nagyaw-yaw kay taliwala sa akong kahimtang. Tinuod man ni Brad Sam ang natabo sa akong kinabuhi nga naglubog na lang ko sa panig, akong bukog. Klaro na kayo, wa na ko magdahom nga ako mabuhi pa. Apan pinaagi sa ngalan ni Master, ani ako karon buhi nga dako gihapon. Tungod sa gahom sa langiton nga magtutudlo. Dili lamang kana, Brad Sam, ang nahimo sa atong magtutudlo, Brad Sam. Sa iyang kaugalingon kadto mga tao nga dunay mga sala, mahimo nga imuhang mga sala isay-say ni Master kung unsa imong sala. Ngano man nga nahimo man kana sa atong langiton nga magtutudlo tungod gihapon sa iyahang gahom. Kay kinsa ba di ang nasayod sa nahuna sa tao? Kinsa ba di ang nasayod sa gibuhat sa tao, di ba ang Dios lamang? Nagkinsa man si Master sa iyang kaugalingon. Sama usab sa iyang kaugalingon, Brad Sam, kay ang Espiritu Santo magtudlo man sa mga butang, bisan pa ang mga butang umalabot, Brad Sam, itug-an man kana sumala sa Juan kapitulo 16 bersikulo, maitingan mo basang, Brad Sam. Ang Anya? 16 nga rin na, Brad Sam. Anya Ang ba, Cesar? Espiritu Santo, bisan pa ang mga butang umalabot iyang itug-an, Brad Sam. Ato tayo ng himuon kung naa ba gihimo ni Master sa iyang kaugalingon, isip atong gida siya nga Diyos nga Espiritu Santo. Aniya ba, Cesar, basahon ko ang 16:13 hantod sa bersikulo 15 gingon. Ug inigabot sa Espiritu sa kapaturan, kaning Espiritu sa kapaturan mo na ning Espiritu Santo. Nga matud pa sa atong nabasa sa Juan 14:15 o 16. Matud pa inigabot sa Espiritu sa kamaturan, kini siya mo ang magtultol kaninyo ngadto sa tibuok nga kamaturan. Kay siya dili magasulti sa iyang kaugalingon, pagbulutan ninuno ang iyang madungog, mao ang iyang igasulti ug ang mga butang nga umalabot iyang igatug-an kaninyo. Siya nagmasinog kanako kay siya magapukuha man o magakuha man sa mga butang niya kanako ug iyang igasugilon kini kaninyo. Ang tanan nga matud pa nga gihuptan samahan ingos kiso kini ako. Mao man gani nga gingon ko nga siya magakuha sa mga butang niya kanako ug iyang igasugilon kini kaninyo. Ingon na ang bulaton sa Espiritu Santo. Itugan niya ang mga butang o malabot sawa pa din may tabo, iyan na nang itugan sa makaron, Brad Sam, nga na ang mga baha, Brad Sam. Isulti na niya sa una pang kapanahonan, Brad Sam. Saksi kita ni anak nga matod pa niya, magbantay mo kamo mga membros PBCN, ayaw mo pagpuyo diya sa daptin sa suba. Kay ang tubig karon dili na musubay sa kaugalingon niya agianan kun dili ang tubig mangita og tao. Nahitabo man na, Brad Sam. Sama sa bugas sa 1980s, Brad Sam, 1982. Isulti na ni Master. Nagmission ko na sa Freedom Park kami ni Sok Fernandez, nagatubang ni ana nga matod pa ni Master nga moabot ang panahon, kay panahon pa matong Marcos, ang bugas moabot og 2,000, kapil pa sa 2,000. Na tinuod ka na, Brad Sam. Kung sa wa ta magduha
nga ang atong magtutudlo mao gayud siya ang katumanan sa Espiritu Santo kay sumala sa imong gibasa brother nga ang Espiritu Santo ang mga butang umalabot iyang itugan sama ini mga barko nga nagbangga kanang eroplano daan na naamnas diskomunyon brother. Lord kada ba Cesar? Naana ato nang giyaw-yaw na sa unang kapanahon ng Badsam. So kini mga panghitabo karon sa atong kalibutan Badsam. Daan na kanang gisulti sa langiton nga magtutudlo busa dili kita magduduha Badsam labi na sa mga daang mga membro. Dili kita mubiya sa pagtulunan sa PBCM dili kay moadto mo spadin kang makarayo kay kana sila nagpasala. Di pon mo moadto pod ni Valencia kay si Valencia wa po ni klaro po nagkalandrakas lang ng iyahang mga wali dire way tumong way systematic na sistema usa mga igala pagigsunan tungod kay napupos mansap ang ato ang mga oras kami miingon na lamang Master salamat sa panalangin imong gihatag sa imong mga tinun-an ug miingon lamang kami sa ato mga kaigsunan nga inyohang inuntang paminawan kini among problema din among programa dinhi sa DWLA sa matag Domingo sa oras alas 2 ngadto sa alas 3 og kini inyong alagad sa kanginan si Brother Cesar Patio daghang kay salamat sa inyong pagpaminaw og sama usab sa akong kauban Ug kini usab si Brother Samuel Montemayor mo ingon na lang kaninyo nga hantod sa sunod Domingo manag-uban gyapon kita sa samang oras ug istasyon ug maayong hapon kanatong tanan.